Jesu Kristo mikaylab sa kalangitan, ang balang Espiritu Santo wala panadawat sa mga apostoles, no? Pero padulong na nila kini madawat. O kining balang Espiritu Santo gisimbolo sa usa ka tubig, no? Nagsimbolo usab sa usa ka tubig nga mudagay day sulod sa imong kasing-kasing, no? Nga unya unsa may batiun sa tawo nga nakadawat sa balang Espiritu Santo? Ha? Unsay imong batiun? Kinsa man diri ang naka-experience sa dihog na sa balang Espiritu Santo or nabautismo na sa balang Espiritu Santo? Unsay imong batiun? Malipayon. Aduna kay kadasig sa pag-adto sa balay alampuanan. Aduna kay kasadasig sa pag-ampo. Aduna kay kadasig sa pag ng pag-share sa pulong sa Ginoo. No? Kay mao man kini ang sugo ni Ginoo Hesukristo ngadto sa iyang mga apostoles. No, nga isangyaw ang maayong balita nga nahisulat sa Biblia. So ang balang Espiritu Santo mao usab ang nagahatag kanatong kinabuhi karon nga naa diri sa imabaw sa kalibutan. Kung ano daw ang inyo atong mga kaugalingon? Ayaw daw ba sa Biblia, ayaw paminaw sa pulong sa Ginoo kung unsay imong batiun? Luya. Sama ra pud na sa pisikal natong alawas. Kung dili ta mukaon og mga pisika, mga material na pagkaon sama sa bugas, sud-an ug uban pa, kung dili ta mukaon, maluya ta. Di ta ganahan mo trabaho. Kay ngano man naa ang kakapoy, kalaay, walay ganay trabaho tungod kay luya man atong pisikal nga lawas kay wa tay gikaon. Maura pud na sa ato ang espirituhanon nga kinabuhi. Kung dili ta kakaon sa pulong sa Dios, bisan pag nagkaon ta sa mga material nga mga butang, naa gihapoy kaluya imong lawas. Ngano man matingala ka nga nagkaon man unta ko, kumplito man akong kaon, nakakaon man kung tanon sa buntag udto hapon, ayaw kapoy man, maglaay man, ano di mo kuganahan mo trabaho roon sa paninha. Tungod kay ang atong espirituhanon nga kinabuhi nagmasakiton, nagmaluyahon, kay wala nakakaon sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Wala ang balaang Espiritu Santo sa atong sulod, sa atong mga kasing-kasing. Muna nga mubati tagkaluya. Igsoon. Pero dili na tutugutan nga ang kaluya mao'y maghari sa atong kinabuhi. Hinuon, ato kanunay imbitaron ang balaang Espiritu Santo sa atong buhi nga Dios. Kay siya man ang atong magtatabang diri sa kalibutan, siya ang atong magbalantay, siya ang atong magtatambag, no? Siya tanan, bisan pag mangayo ka sa mga butang na naa diri sa kalibutan, kaya na niyang buhaton bisag espiritu siya. Kay Dios siya. Na? Dios siya. Muna kung nay mangutanan ninyo karon, nahibalo na mo ng Espiritu Dios usab. No? Dios usab siya. Dili lang siya simple nga espiritu. No? Dili Dios pud siya na atong gialagaran sa atong matag usa ka kinabuhi. Okay. Nasaktan ba sa tanan? Napa ba'y mga pangutana? Nasignay pangutana, Sister L. Nakay pangutana? Wala, nakasabot ta? Okay. No? Nasabta na to nga ang balaang Espiritu Santo, una, Dios siya, kasa siya, para ka natong tanan. Magtatabang, tigpalalipod, isa pa, no, daghan siya, manatunan na po nato next Sunday kung unsa iyang mga buluhaton, ngani ka nato ng mga tao. Dili lang dahil siya simple lang nakaila ka ng espiritu, dili lang simple nga ni tutag rin iti.
nga Amahan, Anak, Espiritu. Dili lang diha kutob na apa siya yung mga buluhaton. Og next Sunday ato ni siyang tun-an. So kay na nata sa oras, yangir na ko ang tanan sa pagtugo sa atong mga ulo kay mag-aadto kita sa pag-ampo sa pulong sa Dios na atong napamalandungan nini nga kabuntagon. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, we praise your holy name, oh God, we exalt your holy name, Lord. Balaam Espiritu Santo, nini nga kabuntagon, salamat kayo Ginoo sa imong pagkamaayo. Salamat sa gasang imong gihatag kanamo. Salamat sa imong pagkamatinud-anon nga ni kanamo. Salamat sa imong pag-uban, pag-giya, pagbantay, pagmaymay, Lord, sa matag usa kanamo Ginoo. Nga ikaw ang Dios nga among magbalantay sa kanunay, wala nay lain pa. Busa salamat kaayo Ginoo na nasabta na mo ang imuhang paghatag Dios Amahan sa Balang Espiritu Santo diri sa kalibutan alang kanamo nga imong mga katauhan. Alang kanamo nga midawat kang Ginoo Hesukristo nga among personal nga manluluwas o among Dios sa among matag-usa pagkinabuhi. Busa Lord, nining orasa amo kang ginaday pinaangi sa Balang Espiritu Santo nga imong gihatag sa matag-usa kanamo karon. Ang tanan dugong gimaya ginabalik lamang namo diha kanimo sa pangalan sa Amahan, Anak ug Balang Espiritu Santo. Amen. Amen. Praise the Lord ug may buntag sa tanan.